Arita sa Joshua. Nag-ingon ang pulong sa Dios diri sa Joshua. Ang title diri sa Joshua chapter 2 verse 1 ngari sa 24 atong basahon. Isa, nagpadala si Joshua og mga espiya ngadto sa Jericho. Unya, sikreto nga nagpadala si Joshua og duha ka tawo gikan sa kampo sa mga Israelinhon sa Shittim aron sa pagpangispiya didto sa yuta sa Kanaan. Ilabi na gayod sa syudad sa Jericho. Sa dihang nakaabot sa Jericho ang duha ka espiya, didto sila midayon sa balay ni Rahab nga usa ka babaeng nagbaligya sa iyang dungog. Nakabalita ang hari sa Jericho nga may miabot ni adtong gabiuna nga mga Israelinhon sa pagpangispiya kanila. Busag ipadala sa hari kining maong mando ngadto kang Rahab. Pagawasa ang mga tawo nga midayon sa imong balay kay ania sila aron sa pagpangispiya sa atong dapit. Miingon si Rahab, tinuod nga may mga tawo nga mianhi dinhi apan wala ako masayod kung taga diin sila. Mibiya sila sa dihang ngit-ngit na ug oras na sa tingsira sa pultahan sa syudad. Wala ako makahibalo kung asa sila paingon apan kun magdali kamo, basig maabtan pa ninyo sila. Apan ang tinuod gitago ni Rahab ang duha ka espiya dito sa atop sa iyang balay og gitabunan niya sila og mga pinutol nga tanom nga himuong lino nga iyang gibulad didto. Busa gigukod sa mga sinugo sa hari ang duha ka espiya pagawas nila sa pultahan sa syudad. Gisiradaan dayon nila kini. Nakaabot sila hangtod sa tabukanan sa suba sa Jordan. So wala pa makahigda ang duha ka espiya, misaka si Rahab sa atob ug miingon kanila, nasayod ako nga gihatag sa Ginoo kaninyo kining yutaa ug labihan gayod ang kadlok sa mga tawo dinhi kaninyo. Nakadungog kami kung giunsa pagpamala sa Ginoo ang dagat nga pula sa paggawas ninyo gikan sa Ehipto. Nakadungog usab kami kung giunsa ninyo pagpatay ang duha ka hari sa Amornon dito sa sidlakang bahin sa Jordan nga si Sihon ug si Og. Nahadlo kami sa dihang nadungog namo kini ug nawadaan og kaisog ang matag usa ka namo tungod kaninyo. Kay ang Ginoo nga inyong Dios mao ang Dios sa langit ug sa yuta. Busa karon isaad sa ngalan sa Ginoo nga tabangan ninyo ang akong pamilya. Panimalay maingmon nga gitabangan ko usab kamo. Hatagi ninyo ako og garantiya nga dili ninyo patyon ang akong amahan, inahan ug mga igsuon ug ang tanan nilang pamilya. Miingon ang duha ka espiya kang Rahab. Igarantiya namo ang among kinabuhi basta dili lang nimo itug-an ang among pagpangispiya dinhi. Pakitaan ko gayud og kaayukan kun ihatag na sa Ginoo kining yutaa kanamo. Ang balay ni Rahab nakatapot sa paril sa syudad. Busa gitabangan niya ang duha ka espiya nga makakanaog sa bintana ginamit ang pisi. Miingon si Rahab kanila, adto kamo sa kabukiran aron dili kamo makita sa mga migukod kaninyo. Tago kamo dito sulod sa tulo ka adlaw hangtod nga makabalik sila dinhi. Pagkahuman makapadayon na kamo sa inyong pagpauli. Miingon ang duha ka espiya kang Rahab, tumano namo ang gipanumpa mo kanamo. Apan kinahanglan nga himuon mo usab kini kun sulungon na namo ang inyong yuta, ihigot kining pula nga pisi sa bintana nga imong gipakanaog kanamo. Tigumah dinhi sa imong balay ang imong amahan, inahan, mga igsuon ug ang tanan nilang pamilya. Kun anaay usa kaninyo nga mogawas og moadto sa dalan, wala na kami tulubagon kun mamatay siya. Apan may tulubagon kami kun may mamatay sulod sa imong balay. Apan kun itug-an mo ang among gihimo, wala na kami tulubagon sa imong gipanumpa kanamo. Mitubag si Rahab, oo, muuyon ako sa inyong gisulti. Unya, gipalakaw niya sila o gihigot niya ang pula nga pisi dito sa bintana. Sa diyang nakabiya na ang duha ka espiya, miadto sila sa kabukiran dito sila mitago sulod sa tulo ka adlaw. Samtang gipangita sila sa mga sinugo sa hari. Diha sa mga kadalanan, wala sila makit-i, busa mipauli na
lang ang mga sinugo sa hari. Milogsong ang duha ka espiya og pitabok sa suba og mibalik kang Joshua. Gisugilo nila kang Joshua ang tanan nga nahitabo kanila. Miingon sila, tinuod gayod nga gihatag sa Ginoo ang tibuok nga yuta kanato. Ang tanang tao dito nalisang kanato. Mitabok sa Jordan ang mga Israelinhon. Joshua chapter 3 verse 1. Sayo pa kaayong mibangon si Joshua ug ang tanang mga Israelinhon mibiya sila sa Sitim ug miadto sa suba sa Jordan. Nagkampo una sila dito sa wala pa sila motabok. Paglabay sa tulo ka adlaw, milibot sa kampo ang mga tigdumala ug mimando sa mga tao. Hindi kakita ninyo nga pasano na sa mga pari nga mga kaliwat ni Levi ang kahon sa kasabutan sa Ginoo nga inyong Dios. Sunod kamo kanila aron mahibaluan ninyo kung asa kamo moagi pag kay wala pa gayud kamo sukan makaagi dinhi. Apan ayaw kamo pagpaduol pag-ayo sa kahon sa kasabutan, pagpalayo kamo gikan niini og mga 1 ka kilometro. Unya mi giingnan ni Joshua ang mga tawo, paghinlo kamo sa inyong kaugalingon kay ugma maghimo ang Ginoo diha kaninyo og katingalahang mga butang. Giingnan usab ni Joshua ang mga pari. Dad-a na ninyo ang kahon sa kasabutan ug ang maguna kamo sa mga tawo. Gituman nila ang giingon ni Joshua. Unya miingon ang Ginoo kang Joshua. Sa pagabuhaton ko karong adlaw pasidunggan ka sa katawhan sa Israel. Ug mahibaluan nila nga nagauban ako kanimo, maingon nga ako naguban kang Moses. Sulti ang mga pare nga nagayayong sa kahon sa kasabutan nga inig-abot na nila sa suba sa Jordan, muubog sila dito sa tubig ug mupundo. Unya gitawag ni Joshua ang mga tao, dali kamo kay sultihan ko kamo kun unsa ang giingon sa Ginoo nga inyong Dios. Abugon gayud niya ang mga Kanaanhon, Hitihanon, Perisianon, Girgasnon, Amornon ug mga Jebusyanon. Pinaagi niini mahibaluan ninyo nga nagauban kaninyo ang buhi nga Dios. Sigurado gayud nga siguraduhon gayud ninyo nga ang kahon sa kasabutan nga iya sa Ginoo nga nagagahom sa tibuok kalibutan mao ang maguna sa pagtabok karon pagpili kamo og 12 ka tawo usa gikan sa matag tribo sa Israel. Sa dihang mutunob na sa tubig ang mga pari nga magayayong sa kahon sa kasabutan sa Ginoo nga nagagahom sa tibuok kalibutan, muhunong pagdagan ang tubig sa suba sa Jordan. Ug ang tubig nga gikan sa ibabaw mupundo sa usa ka dapit. Ting-ani kadto og nagbaha ang suba. Mibiya ang mga tawo sa ilang kampo aron motabok sa suba. Naguna kanila ang mga pari nga nagyayong sa kahon sa kasabutan. Pagtunob gayud sa mga pari sa tubig sa suba sa Jordan, mihunong dayon ang pagdagan sa tubig. Mipundo ang tubig sa usa ka dapit nga gitawag Adam. Usa ka lungsod duol sa Zaritan. Wala nay tubig nga nagadagan paingon sa patay nga dagat. Busa nakatabok ang mga tawo sa dapit nga duol sa Jericho. Nagtindog taliwala sa mamalang suba ang mga pari nga nagyayong sa kahon sa kasabutan hangtod nga nakatabok ang tanang katawhan. So ani mga higala no? Unsa ka madasigon si Joshua? Unsa ka maisugon si Joshua? So bisan pag unsa ka kuan mga higala, pero agad gid siya sa kabubuton sa Ginoo. Ani nga time nga gipadala niya ang espiya duha ka buok kadto kang Rahab. Unya ang gigamit pagyud nga nagsabot sila, usa ka babae nagbaligya sa dungog, no? Usa ka babae nagbaligya sa diyang dungog. Unya ang pagsabot nila kinahanglan dili sila patyon og hasta pa iyang amahan inahan og mga kaparintihan. Ug unsa may gisulti sa espiya, kung sa panahon gani sa inigsulong nila unya naay mga parente niya nga nagningawas, no? Kung mapatay siya, dili na nila tulubagon.
So anis gid sa usa, no? Dinhi napita anis gid sa usa, kinahanglan nga nag ngilngig ka itong mga higala, no, kay ang pader iyang balay nagsandig sa pader. So dito sa bintana agi ang mga espiya, no? Dito sa bintana agi ang mga espiya nya gipangita sila, kung bahinam kayo gipangita sila. Unya sa pag-abot na sa panahon, pag-ingon nga gihatag na ni sa Ginoo, walay makapugong ni ana, gihatag gid sa Ginoo sa ilaha ang yuta. So gisulong nila, pagsulong nila unsa ingon, nakit-an nila pod ang pisi nga didto sa bintana nga pula. So wa gid sila unsaa, no? So ang nabilin dito mga higala si Rahab ug ang uban siyang pamilya, no? Mga iyang mga parente. Kay wala may nabasa nato nga ang parente niya naglakaw-lakaw niya namatay. Wala. Sulod gid sila tanan mga higala. Murag na quarantine sila itong napita. Kadiyot, no? Sunod. Unya, sayo kay ni bangon si Joshua. Kauban sa mga Israelinhon, uban sa mga mag-aswat, no? Mga Levites. So mga pari, ang instruction ni Joshua, ang gikan na sa Ginoo nga instruction, kinahanglan nga ang mga pari maguna, no, dala sa kahon sa kasabutan. So naghunong sila dito, paghunong nila dito mga higala, naguna, no, naguna sila dito ug nagpas-an, no, imagine nagpas-an sila ug dito sila sa milagro gayud mga higala ang nahitabo sa panahon pod ni Joshua. Ano man kay ang suba unsay giingon dia kanang grabing kuan na to, dako kay ito nga kuan panahon to sa grabing baha na to, no, kay pagtunob dayon sa tubig sa mga pari dayon ning hunong dayon pagbaha. So nakalabang ang mga Israelites, no, sama sa katong pula nga Red Sea, no, katong paglabang nilang Moses, no. So kung bahinam sad kaayo dili man dagat ang ilang na kuanan nalabangan kun dili suba sa Jordan. So didto nagmalampuson ng mga anak sa Dios, no, pero nag-agad gid sila sa kabubuton sa Ginoo mga higala. So moto ilahang nagubat, ilahang na daog unsay giingon diri, no, naguna kanilang mga pari nga nagyayong sa kahon sa kasabutan, pagtunog gayud sa mga pari sa tubig sa suba sa Jordan, mihunong dayon ang pagdagan sa tubig. Mipundo ang tubig sa usa ka dapit nga gitawag og Adam. Usa ka lungsod duol sa Zaretan, wala nay tubig nga nagadagan paingon sa patay nga dagat. Busa nakatabok ang mga tawo sa dapit nga duol sa Jericho. Nagtindog taliwala sa mamalang suba ang mga pari nga nagayayong sa kahon sa kasabutan hangtod nga nakatabok ang tanang katawan. No, glory to God. Milagro ang nahitabo sa panahon usab ni Joshua, naranasan po nila sa pagtabok nila. Painon pa na ang kahon sa kasabutan nga gayayungan sa mga pari. Pari nga mga Hudiyo to, ha, dili na pari nga mga Hintil. Connection gid sa Ginoo, no. So gitawag siya ingon nga nagmalampuson gyud ang buhat sa Ginoo, nagmalampuson gayud ano man. Sa pagdumala nawalay ko kahadlo kay na ang Ginoo nagauban. Unsay giingon sa Ginoo, kay aron sad makaingon sila nga ako nagauban kanimo, no, pamatud-an sa Dios nga milagro ang nahitabo sa kinabuhi ni Joshua o sa paglabang didto o sa pag-ilog sa Jericho, no. Salamat sa Ginoo niya nga sa atong mga kinabuhi aduna may Jericho sa atong kinabuhi, kinahanglan ato ng pasaron, no. Aduna may mga Jericho sa kinabuhi, no. Pila gud to ka pulgada ang Jericho? 5 ka metros ang gabag-on sa pader, no. 5 ka metros ang gabag-on sa pader. So glory to God nga nagmaisugon si Joshua ug wala gayud siya
kasaligan siya nga gipili siya sa Ginoo, no? Nagmatinumanon si Joshua sa iyang kinabuhi, uban sa iyang mga kawal, uban sa iyang mga, no? Salamat kay si Ginoo niya na uban sa iyang pamilya. So nagmalampuson kay ang Ginoo nagkuyog man kanunay kanila. Maingon usab kita mga higala sa atong mga kinabuhi, kung na atong ikinabuhi ang pulong sa Dios kanunay, unya ang Ginoo nag-uban kanunay kanato na dili gid kita pabayaan sa Ginoo. Gitawag siya ingon ba sa atong kinabuhi na nabuhi ta tungod og tabang sa Dios. Wala ta nabuhi tungod kay maayo tan laki, wala ta nabuhi tungod kay kung gihanta na tungod og alang tabang sa Dios, nabuhi ta ni kalibutan ng mga higala. Kuyog sa Ginoo. God bless.